sa pakariyo ha, sa di pa tong padasog baligtiw ini mga pangutana, ako sang i-shout out ni si Abi Wenceslao Hasildo sa pag-pronounce ni Soy, Abi or Eb, ato laman induhaon. Abi Wenceslao Hasildo diha sa Zamboanga City. Akong balikon, ato na pong i-Eb niya, atong balikon, ato i-shout out ni si Eb Wenceslao Hasildo diha sa Zamboanga City. Ug sa tanan nga mga taga Zamboanga City diha nga naglantaw sa itong mga pasiaw, shout out sa inyong tanan diha. Karon atong basahon ning pangutana ni Arne Arcamo. Oy, shout out diha kay Arne Arcamo. Ang kinakusgan nga migo ni dito sa Divine Word College City ug Tagbilaran sa una sa high school pa meh. Kinambal dito kusog asum mo mukha og hatkek nito hana. Karon atong basahon ni diyang pangutana be. Soy, tubaga sa ni akong ika-40 nga pangutana. Palabaw na pagkaadyo, nag-ika-40. Mao pa ganyan, pagpangutana ni mo. Sana, tutiwason be, unta karon matubag na ko ni Mosoy. Ang saman dahil na mo naman eh. Nga naman ta mga laki, magkurag-kurag man, ta inighuman na to pangihi. Soy, shout out sa tanang kauban nako sa Mitsubishi Motors Tagbilaran Branch. Uy, sa tanang mga kauban ni Arne Arcamo diya sa Mitsubishi Motors Tagbilaran Branch, shout out sa inyong tanan diha. Itong tiwasog basa na itong pangutana be. Ug sa ako ang pamilya sa Saknap, Luway ug Tutulan Dawes. Uy, shout out po diay sa ijahang pamilya, mga Arcamo family diha sa Sagnap, Luway ug Tutulan Dawes. Shout out sa inyong tanan diha. Soy, paminaw kay ako kan tubagon na imuhang pangutana. Wa mo laing rason ini Soy nga magkurug-kurug tang mga laki inig humang pangihi. Kundi ang rason ini Soy, kini manggong ato ang santos nga upaw, doon na ni si Jay bultahe sa kurente. Buot na akong pasabot, nga inighumag pangihi, imo ni si Jang ujugon, sa way paglangan, makurintihan og mukurug-kurug kada dyon.